Nagsugod na kuno og baligya og tag 20 ang kilos bugas. Ni ako no namte ako nabasahan sa DYHP masiguro tong post nga na ako no sa daan bantayan man tinga itong sugod na din sa liluan. Wala pa tag 20 kuno, pero naay gibutang limited ra sa lugar, limited sa klases mga tao. Sa ato pa, dili tanan makaabil. Dili sa tanan tindahan makapaninda og tag 20 ang kilo. Unsa man na siyang buhata, bungas gugma, kay kung gugma para gistanan, pero dili gani para stanan, dili na gugma. Unsa man na siya? Garbo ba? Pagarbo ra gyud nga naatay na baligya nga 20 ang kilos bugas, pero dili di ay tinuod gyud nga 20 ang kilo sa bugas sa Pilipinas. Kana bang bugas nga tarong ba? Kanang bugas nga makaon gyud og tao. Dili gina gitawag na siya artificial. Kana bitang mga tao nga kanang tinuod gyud nga way sala, wala na sila daghang arte. Sama nila ni Saint Catherine of Siena, San Vicente Ferrer, San Roque, Mother Teresa of Calcutta, Bishop Chupilo Kamumot. Wa na sila arte-arte ba? Pero kana ganing mga taong pagarbuhon, artificial, kaya na sila naong ang buhok ikuluran, ang kilay gikiskisan, daghang eng makeup, daghang eng lipstick, daghan kay sila mga ipang sawid-sawid sa ilang mga naong. Gitawag na siya mga arts or artificial. Ang iyabang face nahimong art. Artificial. Ana ilinga imong tupad ing na genuine na imong noun, ing na kono na genuine na di na artificial. Og unsa man ang artificial, mohupas mo nang magsigi kag pabalik-balik og colors imong buhok, magbalik-balik kag badli sa imong kilay, magbalik-balik ka sa imong makeup, magbalik-balik ka sa imong lipstick. Artificial man. Nya kanang tag 20 ang kilos bugas karon anang particular nga tindahan o particular nga lugar, forever na kana o mawala nagkalit. Kamo gani tubag na mga imudaan. Unya kun mauni ang matang sa atong mga leaders na gusto kunuhay mo alagad nato, pero pilion ra ang alagaran, pilion ra ang lugar, pilion ra ang sitwasyon, dili gid ni mao ang makahatag natog paglaom. Muna si San Vicente Ferrer, sila si Saint Catherine of Siena, naghatag og paglaom kay ang ilang gisangyaw mao ang mga kamatuuran nga maghatag og kinabuhing way katapusan. Kana bang kalinaw nga way katapusan, panaghiusa nga way katapusan, kabalaan nga way katapusan. Mao to katong nag-artificial ng atong mga popes, nag-away-away na naningkamot yun si Saint Catherine of Siena o si San Vicente Ferrer nga masulbad ang maong panagbangi. O nabalik yun sa Roma, sa lingkuranan sa Roma, ang Santo Papa nga tinuod nagipili sa Ginoo.
ug ni suporta ni ana si San Vicente Ferrer kay namatay naman to si Saint Catherine of Siena ug sayo gisuportahan ni San Vicente Ferrer ug nagmalinawon ang simbahang Katoliko, wa na magsigig away. Karon bag-o pang namatay ang atong Santo Papa, nagsugod na sad og schedule og conclave. Kanang conclave mao na siya ang pagpanagtigom sa mga cardinals nga naay voting capacity aron mupili sila sa bag-ong Santo Papa. Ang rule ana, why communication to outside world, why text, why tawag-tawag, inigsod nila dito sa conclave, wa nag-communication. Ang tanaw na lang sa mga tao kung nahuman na ang ilang pagpili, kanang inig aso anang ilang kanang morabitag panghaw dito sa babaw sa atop anang ilang lugar nga tiguman, inig aso dito nga puti ang aso sa ato pa humana og pili og Santo Papa niya. Mugawas din ang Santo Papa sa bintana sa St. Peter's Square og mugreet sa mga tao. Dili pra nato karon hala kumpanya gyud, hala gyud butang na mga litrato porting daghanan naong siging kumpanya, siging lamano, siging away siging dinautay usahay. Dili ingon ana mopili ang simbahan. Ang simbahan magsigig ampo, magsigig pamalandong, Ginoo himo aming instrumento aron makapili may kung kinsa may imong pilion. Why kumpanyahay muna di na tinuod ka nang magsigi o ka na ganing assist diha sa social media nga ganing nga kardinal mao ni posibleng ma-pope kaning kardinal. Gi-apply nato ang atong political human way of choosing leaders. Ang gustos Ginoo ang iyag yung kabubuton mo'y matuman mo nang niingon si Jesus, matao ka pag-usab basta dili na ikaw mo'y magbuot nimo. Kinsa na may magbuot nimo? Ang Espiritu Santo. Muna si Saint Catherine, gamay lang background, ika-23 ni siya nga anak sa usa ka inahan. 25 sila ka managsuon na ani siya kaluha nga ika-24 siya may nagunag katao 23 nga gawas ang iyang kaluha pero wa magdugay kayo namatay to kay na kuan lagi ka ng sakit niya nakamanghod pagid sila o katapusan ika-25. Kamong maginikanan din kinsa ninyo bisan sa huna-huna lang musugot nga mga anak mo 25 ka buok ta sa kamo. Tanawa nilihok na ang inyong huna-huna, di madawi patay tanaw di ba? Kay nga naman dili man ang Ginoo mo'y nagbuot sa tong huna-huna, kita may nagbuot nato. Munang wala pa ta matao pag-usab, mga tao pa ta sa kalibutan, kanang kita ba'y magbuot ba? Muna niingon si Jesus dire, kung iisa na ang anak sa tao gikan sa yuta, mailhan ninyo nga ako day ang Ginoo. Unsa man ang giisa, kanang gilansang siya sa cross. Siya ang Ginoo, siya ang nagbuot sa tibuok universo, langit ug yuta, siya ay nagbuot ana, pero pagkahimo niyang tao aron tudluan tag unsay angay buhaton aning atong pagkatao, ni submit siya ug unsay pagbuot sa iyang amahan. Unya kay ang pagbuot sa iyang amahan magpakamatay man siya.
para maluwas ta. Nihangyo pagid siya gamay dito sa Garden of Gethsemane. Unsa may iyang gisulti dito, niingon siya, Amahan, kung mahimo kuhaan ning kupa sa kasakit o sa kamatayon gikan kanako. Pero iya dayong gisumpayan, apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Mao sana si San Vicente Ferrer, tumano nato ang kabubuton sa Ginoo mo nang iyang kamot gatudlo sa langit. Nya ang iya dihang favorite saying na diya sa babaw, basahan ninyo. See, tanawa. Think not of yourself, but of God. Sa to padili na jud kita'y magbuot. Lilingi ako sabi mong tupad. Inakinsay gabuot ros inyong balay. Inakinsay gabuot. Kinsay gabuot ron unsay imong isulob. Kinsay gabuot ron unsay imong kanon. O kinsay gabuot unsaon paggamit ang imong kwarta. Kinsa may gabuot ana. Think not of yourself but of God. Si Saint Catherine of Siena, 6 years old pa lang, gipakitaan na siya ni Kristo. Nahimo man ni siyang mystic. Ano bang makakita siya sa Ginoo? O gitsultihan siya og unsay angay isuwat. 6 years old, wa ka eskwela. Na siya sekretary nga magsuwat sa iyang nakita o gisultis Ginoo. Gi-explain niya ang mga doktrina sa simbahan apil ng Bible. Ug mao nang daghan kay siya mga letters pinaagi siyang sekretary. Wa ni siya ka eskwela pero daghan kay gisuwat. Nya 7 years old pa lang siya, may desisyon na siya nga ang iyang kaugalingon i-offer niya sa Ginoo. Ana, adto na siya permi simbahan. Pagka 16 years old, minyoon unta siya sa iyang ginikanan. Iyang yung gipakita nga dili siya gustong magminyo. Gisupak niya ang iyang ginikanan. Kay ang Ginoo, kay bao siya ang Ginoo, nagtawag niya nga himuon siyang ulay para sa Ginoo. Motong fasting siya maayo, din siya mukaon. Grabe ka rigorous ang iyang fasting o ang iyang kanang pagsakit siyang kaugalingon. Motong 33 years old namatay na siya. Kay para niya mas maayo pagpatyo ning lawasag sayo para mabuhi ang akong kalag. Oh, see? Mao man gyud na gisulting Kristo, di ba? Kristo 33 years old patay na. Adi mo to. Gilingay mong tupad. Ingna okay na ni mo karon ka mamatay. Ingna ko no. Oh, mo yun. Oy, simba ko. Kuan pa ka. Tawhanon pa ka. Wa ka ma-born again. Ana. Muna hinaot unta ang atong mga leaders kamaog yung musunod sa kabubuton sa Ginoo. Og kay matod pa sa atong panultihon na related sa ato karong political situation, Vox Populi, Vox Dei. Linatin man kuno na siya, ang meaning kuno ana, the voice of the people is the voice of God. Hinaot unta nga dili tikason kining atong eleksyon aron makasunod kita tingog sa Ginoo, pinaagi sa tingog sa katawhan. Hinaot unta ang atong kumilik maningkamot dili para sa ilang kaugalingon ug sa ilang gisuportahan baka kung dili ang tibuok nasod kada butante ila gid untang protektahan pinaagi sa usa ka transparent, honest, reliable
secured counting of votes. Ana, ato nang iampo. Nya kini sa ato mga politician dili unta magsigig panghatag kanang gitawag og vote buying. Nga gani na ipipila nga ni accuse nga kini kunorong tag 20 mura-mura ra sad kunog vote buying. Ilan ang accusation wa ko kay bawo sa na analysis na sa droy gipang kuanas kumilik gipang call na ang attention tungod kay na nagkumpanya pero klaro kayo nga nag-vote buying sige panghatag anang mga ayuda. Hunungo na unta na nato only in the Philippines. Grabe kaayo ang rampant kaayo ang kanibang usik-usik og kwarta panahos eleksyon. Gitigom planta ng kwarta ha or gipalit ba nag-slot dire? Hurot na unta niya tong slot, no? Oh, pila na lang ni atong slot. Kuha na lang ni atong 36,505 ang atong God's healing and deliverance powers para sa atong pista. 36,000 ka slots. Mahurot pa ka ni karong Sabado. Mahurot pa ni. Purting hurota og ang tanan mamhimong born again. Kana bang di na maghunahuna sa imong kaugalingon mugamit na sa kwarta sa Diyos noon nga paggamit. O ang hangyo ron sa Ginoo para ninyong akong mga parishioners palit mong slot para sa pista.